Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Alma, ginaingon, kung mangutang tagkwarta kinahanglan nga mobayad ta, ayaw pagsalig nga kadugo ta. Kay lahi ang hatag, lahi isad ang utang. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat taon kay nisugot ang akong amo karon nga muuli kog Pilipinas. Di ko mahimot ang aning akong nasayran ron. Grabe ning manghurap eh. Naglisod naman gani siya og bayad sa kwarta nga iyang gihuman ako. Kilabtan pag yun ang kwarta nga gipada ko para nilang nanay. Karon lang kag maabot ko. Karon ka lang gidlako nila. Bayre lagi ko sa imong gikuha nga kwarta nila. Ako taw to gitigom. Oy, ang katang gipadas imong mag-uwang. Uy, yan mo na. Uy, palagi ko ikailis. Ang importante nga, mitugan kung ako'y nagkuha. Bida, mas may pagwata kasultihin nga ako'y nagkuha da. Bisa da, oy. Bisag musulti kag sa dili, ikaw gihapon akong pasanginlan. Baga, bayan ni mong naong, oy. Gikawat ni mo ang kwarta sa imong inahan aron ihatag sa imong kabit. Nato? Ni aday ka na to. Hoy, ay naku nung pakita din his amo, be. Buwang na ba ta, ha? Kay may lain akong laki nga makatagbaw na kus lawas nung kadipay. Ikaw, adyo kay lami, oy. Di ko, mabusog si imo kay koto, bra ng imos tutunlan ako. Nakatilaw na ka sa ako, so wa pa mata maglibin, ha? Og matod mo, okay ra ka. Kaya importante, nahigugma ka na ako. Apan, baka kong tangdako. Saba diha, oy. Human ko makatilaws kang Jose nga mura kong mga nak kada kumpati na muskama. Ay, wa na ko mahigugma ng imo, uy. Munang gipalayas na ka sa kumpay o kidana ko si Jose. Ay, dili imong kwarta ang gigasto sa pagbuhat sa maong bay nila. Kwartas imong maguwang ang gigamit anak kang Alma ng kwarta. Oh, iya bitaw. Pero ako na, kay iya man ang gipabuhat para nako. Kiniray ikasulti ko, Milya. Gabaan ka na sa tanang sa nga imong nabuhat. Gabaan ka na, Milya! Luyahan ko eh. Walay panood. Tulog ka raw sa ang atong nakuha din nila. Tulo yun. Mapo na ako nabili pa ni mo Jose. Kay makatulujud ka karon. Aksyon nagkurog akong tuhod. Bisan nga nagnakakuha at tulog kaya akon pero tus kagapon kay ay maragyok paktin. Uy, tungkan. Kabantay ka.
Pero kaya, ani na lang, mag-ilis na ta sa tong sapot. Ni abiyata sa hawanan. Basi nga, kalit nga, musod sa bahay. Kibaw na ka. Daw, Doon na nila yung imusod kalit. din uy. Wa manos nanay. Unya kay, tuwa man rin siya pikas lungsod sa usan ako kauyuan. Pikas lungsod? Oo, tuwa dito uy. O kita ang akong anak. Si nanay may nakatiman ron sa akong anak. Kay may trabaho man ang ako ang bana sa una. Mao ba? Sige. Bala na eh. Magburlis na ta. Maraming tari si Adan o iba. Nyaway mga sapot. Bantay ka. Sige, hindi sa ta magsalab sa atin sapot. Sige. Kay maripansin patadose. Bansi, ikaw ba? Pagka mga bastos ninyong duha! Hala. Dainilia. Te? Si Akira. Ang imong maguwang. Ate Alma? Ikaw? Nabalikan na di ikikan sa gawas sa itong nasod? Ipatay-patay na ko akong lawas o panrabaho sa gawas aron makatabang sa itong kalisod. Uy, Pero anak ko. ikaw nagbuhat ka kung maayo. Nagparehas na mo sa akong kalimin. Kwarta na inyong iapas. Pasaylo ako, te. Di manggod ko matakbaw sa kong kapuyo, kay kuwang man sa sukod ang iya, ha? Bayri ko sa tanan ni mong giutang na ko, ha? Ha? Kay gawas, nagihatagan sa kag kwarta may utang ka na ko. Bayri gyud ko. Oh. Kining, day Alma, day. Wabi ko mamugos ni Nilia nga maglipin niya. Siya rin, namugos na ko, day. Pagburol ko no, Jose. Pamurol. Kay naglain akong ginhawaan na nagtanaw sa imuha. Bitaw. Sibat ako nun din, Sibat ka rin dayon. Sibat, ha? Di ko musugot nga ani ka puyo sa gipatukod akong bayi. Pagkada kong ulaw, biya doon ko si Uy. Ulaw gid pa. Ulaw gid. Naalabtan mong duha si Nilia. Naalabtan gid pa. Ay, nabot si Alma. Wala mo yung mga salapot. Dala ko arwa ng imuha doon. Mao lagi pa. Kining. Kurang punuan sa saging. Ay, dahon lay kuwang pa. Pero, ang tinuod ba pa? Ani ni, si Alma ra bagyod nga akong nagustuhan. Ug kana si... Oo, unsa? Unsa eh? Kanang Alma ba? Nakasabot ko pa. Ha? Nga doon na si pagtanaw na ako. Mama. Pero, mo lagi, may gikalibin na lang siya. Oy, ikaw ba? Ayaw na pakilita itong Nilia, ha? Bululagi na lang na siya. Bululagan. Opa. Ay, buwagan ko si Nilia. Ug si Alma, nga iyang maguwang ang akong panguyaban. Unsa? Si Alma imong pangiluyaban? Opa. Gusto ka mo to tilaw niya? Purbeda. Ang duha gitaong managsuon ni mo ng pangodog! Ani pa? Ani. Saan ko nagingon pa? Kinsa man si Ani, katong Dili nga maligyan pa. sudan. Lahi sa to siya. Pero ani ni, sa gikaingon ko na pa, wa ko'y gusto ni Nilia. Kabantay ka na? Saban? Ko lang, napugos ako. Pugos ka Pakidlip plikidlip ini kay namugos mo sab siya. Kapag si Alma, wa na siya makibalik sa iyang gikatipon. Busa, uyabon ko si Alma. Ako'y. Kung mao ko nga dong, kung si Alma hinuon mo mauya, purbidang surtihan mo kay buluutan na. Konsugton ko ni Alma. Pakaslan ko dahin siya pa. Mubayad lagi ko sa kong utang, oy. Pero, paabot kay wa pa man ko'y dako diri nga income. May nagsulti na ako, te. Dako kag ginansya sa imong negosyo nga hughog nga tubig. Og ingon man hughog nga wifi. Bayri ko. Huwam to nimo nako. Hilom dia, uy. Tuig kapin ba ako nagbantay sa imong anak ha, nga way sulsuhol ha? Kung panilngon ta ka no, sa tanan akong natabang nimo sa pagbantay sa imong anak, o tabla ra, uy, nga wala ko'y utang nimo. Paita sa di mo, oy. Ang ako dagi panghatag nimo. Walang to'y labot sa utang, ha? Di lang to nimo kwintahon. Daon, uy. Di ko mapahit sa kong utang nimo, uy. Oh. Kiha lang kung gusto ka mo kiha.
Di na lang ko maningil ni Nilyas iyang utang, uy. Kaya di man siya mubayad. Iya na lang to. Gaba na lang iya. Ay, naunsa. Naunsa ba't itaw ning anak ka, uy? Ay, kukuan di ay. Si Nato di ay nakba. Ang buutan nga kalib-in ni ate nimo. Na makuan mamisita ko no siya nimo karong gabi eh. Buutan man na siya. Buutan bitaw na siya, nay. Pero, kung gamay man tinuod ang iya, di na lang ko niya, uy. Mangita sa kong dako og buutan, nay, uy. Aw, nala, sige. Ayaw na lang ni Nato, uy. Bati man sad nga magkaon kas iya nga di ka mabusog. Oh, si Jose unta to, nay. Kaya nakagusto ko niya, pero ika-live-in naman sa siyang ate, good. Aw, pag-abot ni mo sa Pilipinas, iya maggibuwagan sa ate mo. Kay baw kay nay, nakakita ba ako sa iya ha? Ganahan ko. Ambot uy, kun ngano, mangambot lang yun ko. Basta kay ganahan ko niya, ug nahibaw ko nga, nakagusto na sad siya na ako. Ang tinuod, may pagtanaw man ko nimo sukad pa kani adto. Sawa pa ko manrabaho sa gawas, Jose. Pero, ikalive-in naman ka og pila ka buwan sa akong igsuon. Lainan ko maguna-una, uy. Ani ni, nagkalib-in mi, pero wako'y gusto niya bisan kamay. Muna, tino na, ikaw ang akong gigugma. Ikaw, Alma. Sige lang taon dahil, sugtan ko. Oh, sige. Kisugot na tika. Oh. Uyab na ta, Jose. Salamat! Tagang salamat di, Alma. Og, ako inos, Papa. Nga, mamahay din mi. Mamahay mi ni dayo ni. Sige, buangay. Nagkayuring ko pasensya na. Pero, ang tinod, mamahay gid mi ni mo. Pakaslan sa kasalabing madaling panahon. Asawa na giti ka. Saag ka naman. Dara, dali. Ako dali, dani mo. Ayan ko. Jose. Kamayan ko. Kalamig ako na. Mogi ako na ba na ang gika-live-in sa akong igsuon? Napugos na di ay og live-in niya si Jose kay gipugos man sa akong igsuon. Pero nasukong akong manghoy nako kay matud pa niya. Ako kunong giilog ang iyang kapuyo. Di sa gid kuno siya mobayad sa iyang utang diri nako. Nahwa na lang sa kumaningil oy. Gikalimtan ko na lang ang iyang utang. O kung kasama ang kagi ni Alma, dinining tulumanon. What's the style? Ikalimtan na lang ang utang style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.